Laing 70 ka makawani sa usa ka apparel company sa MEPS 1 ang na-retrench. Mukapi na sa 4,000 ka mga trabahante ang wala pa makadawat sa hinabang sa DSWD7 human nagpatuman og retrenchment ug redundancy ang mga kompanya sa MEPS karong tuiga. Ania ang report. Niadtong Setyembre 29, subling mipatuman og retrenchment program ang usa ka apparel company sa MEPS 1 din moabot sa 70 ka mga kawani ang nawadan og trabaho. Same reason, slowdown sa ilahang orders from abroad. Subay niini, nakig-coordinate na ang Peso Lapu-Lapu sa Dole 7 alang sa livelihood assistance sa mga apektadong trabahante. Nakig-alayo na usab sila sa buhatan sa DSWD7 aron mahatagan ang mga apektadong trabahante ug hinabang pinansyal pinaagi sa AX program kun assistance to individuals in crisis situation. Sa datos sa Peso Lapu-Lapu, moabot na sa 4,848 ka mga trabahante sa MEPS ang wa pa mahatagi og AX sa DSWD7 karong tuiga. Ang pagpanghatag sa AX wala malakip sa election ban. Hinon gipahibaw sa Peso Lapu-Lapu nga karong Nobyembre 8 adunay job fair nga ipahigayon sa usa ka mall sa Barangay Basak diin 30 ka mga kompanya ang mosalmot. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.